Sigang likay-likay lapok ko lang gitumban pros lapok. May pangitaw ng lapok ko, may muna og tunob. Ano si likay-likay ko na gyud lapok. Daram taw. Onya ra taw balikon sa motor niya, tantad. Okay ra tuba. Mantanan ay lang ang tuba. Bahalag mga ligo taglapok anay basta ang tuba di lang magkalapok. Lah, agara de. Oy, yang putih yan. Stay kaya ni boy. Bro, kuan ni salo mas dagom. Ni salo mas dagom. Bencar. Oke, Kal. Kol. Kol kol itu malik kol. Oke, kegianan Kal. Oh, terima kasih si boy. Init na. May tagig-init ni ugan ni dayon. Sus. Alvin yan. Yan yung orang Alvin eh. Bakal mga pangka na makinas bato. Master Alvin drive na get pot. Akan niyo? Bit sinila putsida man go? Putsida ba? Putsinilas dagan. Ang tinggi ang tuba di mayabo. Ay tundo dito boss. Na-research dito. Mo gini siya gianan pa dong sa research na mo. Kol. Laluma Kol. Nawa na magiputi sa kuya bato to. Ay, orang yung TL call, taga siya doon yung TL call. May kubal call, pakita call. Vamos lobe. Asa mo balay nani ra ba? Sa loob sa mong balay nani pag karapuka. Basakan ng mong balay. Pagkalako pati din niya. Di naman ligid niyo yung trail. Dito ubos lagi. Dito ka ato ubos ra, taman. Katong hunungan to sa una. Kani. Balik ko. Gula balik tata. Igbalik amay to nig atras na tokol kani mga lapok, mga tangtang pulis sa sapatos. Puta tong tutulog ka. Uy! Bugatan na uy! Ay, kani-ani, gapang! Palaguan sa bans. Kilig Kol, daghan kuha. Mitbit naman mga. Daghan nagbangos kuha ninyo Kol.
layo yung gun. Laag kung bili nagiging nilas dire oh. Wala lagi kaabot. Abot nilas yon, botol. Balik pa. Bata lagi hayang-hayang. Wala himuan ang kasadaha kol. Nagag-project ay manuman. Bukan terging gandi baru terging cilan. Jadi berapa lah? Sama di tempat batu. Ibu bodoh. Ito budra ubos ya. Alvin, lahat ito na anak, Alvin. Ito kan sungo. Sakripisyo. May tubig na kasada dyan eh. Ada tubur ko layaw. Ini L. Bahala ka nung mayabong sapatos. Ayun lang to ba?